Once again, niyagabang yung alagad sa kanya to from Barila Morales. And then, may pagkapuwas mo partner din. Randy Tayad ka po, may gala. Kumusta na sa mo? Okay. Asap yun ha. Always say a prayer. Pero kasi na tamilangan, ang sa tampo ko tumatagan ng pagtagad mo. Tinidakini sa usaka nabasulon ng lalaki. Nabasol ng lalaki. Niya, magpatawag lang siya nga. Ronald. Merry Christmas natong tanan. Kini nga kong kahasol, lagi ko makatuog ani. Narinig mo to o dili ba? Kay medyo may pagka-fantasy mo rin nahitabo na ko. Mura sa usal lang ka-fiction ba? Depende gina ninyo. Doon naman sa ko inigugma nga wanay sama na mo ka-loving ba? Kung loving mo to si Romeo o Juliet, grabe pa rin nga mo eh. Na himo ning usa ka kuha ng tragedy. Sugdon ko lang ang mga matamis nga moments sa mga gugma ni Estela. The hills are alive with the sound of music. Ronald! Ronald! Oh, dili may kung tuyo Estela ang pagkalot sa mga dunot nga bukog sa itong kagahapon. Mausap ko, Ronald. Estela, silaw ka sa adlaw tipik sa mga bituon. Nga nagaranag ni yutang malaay. Kung di kabuot nga kung pagasimpahon, iuli sa langit ang imong panagkuhay. Ronald, maihangyo lang ko ni mo, pe. Unsa ka na, Estela? Manuray ta sa nagbawag ka bangkaw. Sure! Buhaton ko na. Kay kung usap lang ako ka magkukulit-kuliton ko gid ang imong dagway. Din dito ibutan ko ikaw sa kong altar ang puan og pagaludhan ug pagasukan sa nagkaawp kong pangindahay. Mamatay kid ko sa kalangi sa imong mga pong, Ronald. Dili ka mamatay, Stella. Buhion ikaw sa kumadaman ug sa kumadamgo. Dili ko buot ka matapos kini mga higayon na, Ronald. Mura ko kuway ka matayon. Mausap ako, Stella. Kay... Kay unsa, Ronald? Kuno na praon ko sa kabukid ng Bulawan ug diamante sama sa mga bituon sa langit. Ang bahandi nga akong pangitaon di kanimo, mao ang bahandi sa imong gugma. Kantahan na lang na, Ronald. Uy. Kuno na kay bukid nga Bulawan ug diamante daw bituon, ang bahandi nga akong pangitaon, maong bahandi sa imong gugma. Ronald, daw ibayaw ko nga sa langit. Tinawag ka na, Estela. Kay ikaw akong espesyal nga anghel na gipadagi kan sa langit. Mupahiyong ka na ko lakip ang makagagahong nga ikaw sama sa kanghel sa gugma. Kantahan lang gihapon na, Ronald. Ikaw mo ang ako ang anghel o kinigikan sa langit, may kunsad ka din sa yuta na himong manulunda. Uy, mamatay man tingali ko sa kalami, Ronald. Uy, Himong matay ka ba na? tungod sa mga matamis na mga po nga imong natagik para nako. O ka na matuod, Estela. O ka na ang matuod nga gugma. Pudogid sa grasya. Gani, wap ko malimot. Sa una na itong panagkaila. The first time that we meet each other. Nga naman di ay. What happened man di ay? Sa una na sa kong pagkahimamat kanimo. Sa una na itong panagkaila. And then all of a sudden, you give your hands to me. And then you say hello. And I can hardly speak. My heart is beating so. And anyone could tell, you think you know me well, and you don't know me. Maabitaw, Ronald, no? Kantaha ko, no, pi. Nag-ila-ila ta, miingon kang hello, ugwa kang katingon, mura kog nabukog, unya mitugan ka, ikaw si Estela, nga akong gugma. Ay, doy. Ronald, oy. Grabe ka kita ayo. Wa ko magdahom na ikaw kini, Ronald. Pawagin ka na matuod nga gugma, Estela. Kay nga na di ay. Because once upon a time, a man once said that love is a treasure. Yes, how true his words, how true. Yes, a man once said that love is a treasure. He knew how well he knew. I see your face, others I see my fortune. No kingdom filled with gold could be
swear when we embrace and you kiss me, oh my darling, its kiss is like a jewel beyond compare. Ay, Ronald, oy. Murad ko bias sa limbo sa kamingawan. Pero ang ako lagi kadlo ka ni Stella mao nga Noon sa Ronald. kung din mo ilog kanimo gikan kanako. Ay, di kita mahitabo, Ronald. Dili ka. Pero kung mahitabo man og galing, maybe Maybe, unsa? siguro may luha gyud matagak sa kong mga mata. Unsa? Mapanutod. Yes, Stella. Mo kang maturi, Stella. A tear fell when I saw you in the arms of someone new. A tear fell when you hold me. All alone, I'm feeling blue. A tear fell when you told me that your love was not for me. I didn't miss a teardrop, but I miss you constantly. Dili o dili kita na mahitabo, Ronald. Di ba na tumatagal ng panahon, Stella? Pero kung mahitaw man, please lang, ayaw ko pa na imbitasyon sa imong kasal. Unsa? Kay dili na ko madawat, umabasang imungan, diya sa imbitasyon, uban sa lain-laing lalaki. Ang ako lang nga, malipayon ka lang. Kantahan na na, Ronald. Uy, kanta ha. Please don't send me any wedding invitation, for I couldn't bear to say her name with you. If you're happy, that will be my consolation. So take good care of it. Take good care. Stella. Oh. Ay, ang sabi ta ng mga kantahan mga yesterday's favorite magid na nako. Change topic ta, uy. Unsa man pananglit? Bahin sa atong kasal. Oh, may plano na ko sa itong kasal. Katedral o si Monsignor Robin Labajo, may officiating press. Ay, ug ang mga sponsor ni ba na ko tanang mga doktor. Para isang atong nurse. Ikaw, good. Sige. Si... Ah, Stella? Ronald, Ano ka, ha? Ano ka? Stella? man, wa. Nanguspad ka magod. Nangutman ka ba? uwa, uy. Isulti lang nagibati ka ba? Uwa lagi. Ito na, mamaulit lang ta. Basta isada ko nimo nga magpalayo na atong kasal. Stella, Merry Christmas. Merry Christmas, sad. Ronald. Recorded by X Thunder Gaming. O gikasal gid kami sa Stella. Diin sa pagpaso na namo paingon sa altar, mga manindot nga awit ang mihapin sa among mga lakang. Darling, devoted to you. In sickness and in health, till death do us part. Inay at ipapakasal sa bukid sa Iwa-Iwa, sa may Tagilico Hotel. Art Ronalds! Congrats! Thanks, Part. May kay niya mo na. O ni Ami dang pa-regalo ni mo. Oh. Anyawan linimit oil. Kay nabaho nami nga ikaw sugod karon maghubo na ka tanan kun batog. Kanuhod na. Panot, pawas, panot. Ani Ami tanan, usa ka pamilya. Okay na, basta white plastic. Ay, bukog na puso na ko. Part, ilawag na ko sa mong iro. Nakoy ba kong iro ron? Hindi kayo. Naa! Si iro ring. Nakita part, paubsan ako mga bukog. Gawat ng taon. Dali na! Oh, ano dyan?
problema kaya si Stella ba? Di kuyapan. Kuyapan, ha? Lagi kita bang dito. Kadiyot, magtawa ko kay Robert. Magtawa ko kay Rob. Oh, sige, Bart. Irog lang. Para madali. Oh, Lord. Luwasin taon si Stella, Lord. Maluoy ka. Ronald, iho. Ama, Kumusta si Estela? napa sa emergency room, ha? Gitabang nila ni Dr. Arnold Tan o ni Dr. Michael Tabalok. Oh, espesyalista man na sila sa kasing-kasing. Oh, ma? Ma, Oh, nga naman, iho. May gibati di na si Estela. man musulti na ko si Stella, ma? Nahitabo ni human para bagil sa inyong kasal. Nagplano ra ba unta mi mga adto mag-honeymoon sa Baguio pero kakalit pa na hitabo, ah. Na ayaw na nagpagpakawa sa paglaom. Salig lang niya. Ma, kung sa may mahitabo kang Stella, di ko na ko madawat ang tanan, ma. Kung man pagyud sa among kasal. Tana sa chapel ng ospital. Pangayuon ta sa Diyos ang kaluwasan ni Estela. Tana, ma. Doktor, kumusta naman ako asawa, dak? Ligo na lang imong kaugalingon, hmm? Doktor, ano? Gihimo na namo ang tanan na mong mahimo. Pero, Pero unso, doktor? Ha? Dak, pero nga nang? gibawian na siya sa iyang kinabuhi. Susa! No! Dili! Dili! Estela! Bart, condolence. Salamat, Bart. Ay, kumagdahom. Human pagyud sa inyong kasal. Sakit juga ya, Bart? Hinayanayan ang tanan parts. Anam yun mamatay ang tao. Pero, nga nung si Estela pamanggit, Bart. Manay badli sa imong kapalaran, parts ro. Sakit o sakit. Sakit juga ayo. Sige lang. Pag-snack ko na mo, Bart. Kon, nakainom na ko og MR coffee. Ikaw, parts. Inom og energy. Uy, kanang pag-energy ba? Nagainom na kong Lacto Papi. Okay na, parts. Okay na. Oo. Cheer up! Cheer up! Lakto papi, cheer up! Og nalubong na nga akong asawa, din para nako, di na ko madawat ang kamatayon sa kong asawa. Nahuman pagyud sa mong kasal. Sakit gyud kayo. Mong giling-lingaw ko na lang akong kagalingon sa mga barkada. Inom lang. Sa Bart, sa imo mo lang nagyero taon ang sa kabutilyang fighter wine. Para makalimot ko sa sakit na hitabos kung kinabuhi pa. Ayun na, parts. Mangutan na ko nimo. Polos naman yun ta din higil mga lalaki. Oo, unsa man na, Bart? Nagka-cheer ka ba sa iyong asawa, ha? Bagit, Bart, eh. Namatay to siya nga usa ka putli nga pagkababae. Mao dahil gisakitan ka. Hmm? Kay mao mga plano ni mo human siyang kasal, di ba? Oo, makanimo gud dami ba sa Bagyo. Dito ba untas Bagyo mong plano pero Ang lamiar mas bagyo tugnaw kay dito. Oo. Nyawag yun hinay mo. Mao lagi, Bart. Wag ginoon. Uhaw yun ka, Bart. Mao jud. Tilaw na sa kinilo, Bart. Ha? Oo. Kayo tarong gabi. Ay, di lang ko, Bart, eh. O sa kilo lang itong palito. Ay, Nga, di ba itong kuyog? Wapay 40 dias kung masawa, oy. Bahala ka. Larga. Ay. Recorded by X Thunder Gaming. Og di sa kagabi nga tugnaw kay panahon kay Disyembre na lagi kanang gitawag og Siberian cold. Maadyo ko katog. Burak og nagalindasay. Uy, nablig kalit ang bitana. May hangin. Murag milihok ang kurtina. Musa ka na. Murag anino. Anino gyud. Murag si... Estela? Ikaw na? Estela! Ikaw ba ka na, ha? Estela! Huwag ba kong damgo? Si Estela, bigika ko nakita. Si Estela, gyud. Si Stella, gid ma. Si Stella, gid ako nakita.
Uy, tingalig na kundinar ang iyang kadong. Kalit manggod ka itong iyang kamatayon, good. Pero nawa malasad ma? Ay, anak, matuta sa simbahan. Magpamisa ta sa kag ni Estela. Oo ma. Nagkundinar gud ang kag sa imong asawa. Kalit mo kong kabatayon ma. Uman pagid sa mong kasal. Maunay laing labing sakit, anak. Pero unsang kay gibalikan ni Estela ma? Tingalig yun na say, mensahe diya mo. Ha? Mensahe? Wa ba siya gitagwa ang kwarta nga iyang itugan mo unta? Eh, ang budla ka mo oy. Nala, tana, ato ta ni Padre Orly Kuan Ruiz. Tana ma. Bisa kung saan ko piyong ako mga mata, hindi ko katog. Nagpundinar ang kahag ni Stella. Kakusog sangin. Anino ni Stella? Si Stella gid. Siya gid ka na. Uy. Stella, unsaya, ha? Si Stella, misin niya siyang kamot. Unsa lagi, ha? Unsaya? Anak ta. Stella, Anak ta. unsaya na ta? Anak ta. Narinig mo ito ko ba mong dili? Basta mo rin tabo. Siga ko kung mata. Parang sa tinuod kay namatay si Stella. Umanggit sa mong kasal. Nawa pa kayo nagtabo na mo. Karon may balik ang yan ka. Kung gihagad ko. Ako na naanata. Hasta nga mawa yan. Unsa mo kayo pasabutan eh. Anaran yung mo ito o ba mong dili? Bam, unsa man ako may pasultihon. Ronald. Merry Christmas! Ano yung tanan? Mama Mary, salamat! Lord, salamat sa tanan! Salamat! Gamay na ninyo tayo! Upat kadlaw natin, pres! Merry Christmas sa tanan! May ngadlaw ninyong tulo, Goliath, Bambina o Golteban. Oh, matati, May pres! ngadlaw, Merry Christmas sa satanan, no? Si Ronald, ato sender. Ronald! Kinayang kagi, pirti gabiha ka romantic romantic pag sa Romeo and Juliet. Oo? Ilang gugma. Grabe. Oo. Drama na Kanta, tayo. kuwan, Rod, lamel. Nakuha kayo yan, musical ba? Hantod gikasal sila. Pag humagkasal, kuyapan si Stella namatay. Gida sa ospital. Oo? Kalit ka kamatayon. Ang ilang plano, ato bagyo, maghanimon. Nagkaroon, nagkondinar ang kahag ni Stella. Nya? Di ko Yang gato? Magaling na size yan. Public ang bitana. Kita nga, nino ni Stella nga. Oo, niya. Kaya si Ronald, ang saya sa, anak. Huwag dito sa kaanak pagbuhi pa. Mo tagi kandun kay kundi daharan niya. Luod, uy! Wa makaana. Ang iyo, anak! Kabuang ka, uy! Nasa puro laltaon. Saan minuwa? Tinuhod ba ka ni? Kamu na yun na tinuhod. Mura ginagibalikan sa kag, no? Mura ginagibalikan, anak ta. Wala di sa kaanak ta o Balik natubuhi. dito yung mabdos. Lingawan ako kagay. Usa ka kag nagpadamgo sa iyang inahan. Kag na sa... Pasimbahon mo anang grabe tong misa diha sa Santo Rosario ban nga ang mga halad sa pamisa basahon kada adlaw si tawag ana misa Imelda. Basta kay kanang Marcos. Bata na ang pahala ni mo sa misa mga kakada adlaw ni sa basahon pero doon na kay bayaran nga 1,000 monthly.
Gipadam Nya, ko. permanente yun ang basahon. Basahon kada adlaw, kada Doy? misa sa tanang oras. Mao ba? Bandikon ng mga nga sa sponsor. At katong ipainugan nga kanya. Kanin siya, gipadam ko siya anak na namatay. Nga gipusil samtang natuog. Oo niya. Gipusil ko adik-adik. Kuon niya. Siya, nga, pampasimbahon, may imbes, wala mo ko dibiyan, mo ko ginooban, wala mo ko simba-simba, mo to magsimba sila kada alas 5, bayad ko ng 1,000 kada buwan sa simbahan. Oh, dahil- Ayaw natingan, kaya sa una, sa pag nanindam ni prutas, fruit vendor man eh, usara kadupa, kasi grog dimulis. Karon ko no, di man mangrut yung halin, tulo na kadupa, ang gidakon sa kunay mo dimulis. Ano yan na matikdan? Nga ba? Kasi wala yung demolish niya. Ang sa una sa buhay pa yung anak. Oh. Sige, dimulis, sige, bukod ang sana kuan. Kala mo, Oo. Niya. Karon, sa diyan namatay ang anak ng napusila, nagpadamgo niya nga, ma, sige niya musimba na alas 5 bitaw sa Santo Rosario. Mo yan damgo, so ilang gituman. Ang iya karon nga, bisag nagbayad ko no sa 1,000 monthly, wa mo ko no sa malkansi, pero may dako lang kita, niyang gidakon sa ilang pwesto, ilang display, imbis sa kadupa, natulo na kadupa. Kana tang skilled, no? hay man ana. Kanang diyan sa tabo sa banay. Ay, kana. Tabo sa banay. Uy, dili ba yan ang kwaon dyan tabo sa banay? Banay ba? Dili ba na sila kwaon? Dili ba kasi, Anabil? Oo, anak. Oh. Si Ma'am Annabel. Oh, Ma'am Ay, ang Annabel. anak ka lagi, pusil man nga natuog. Oo. Nga naman, i-demolish ba na tabo sa Siguro banay? sa tangtang sa una, uy. Uy, tangtang Oh, sila. uy, Tarong, tarong na Ya, dili lang ako i-mention ha, katong may in charge sa una. Kada kuan rasyonan dito sa prutas. Ang katong Katong in charge sa una. in charge sa una nga. Nga ang kanang pagdimulis sa kanang mga kuan diya mga hilabot nila kada hapit kada adlaw. Pahinungdan jud sa prutas pero wala na largo. Sa may nga anang demolish nga in charge ana ang Kasi nga singa. na Probe team na, ginana. Di ba Probe. speed? Di ba speed? Sa una, speed, karon probe naman na, Ate Pre. Pro. Karon kay natangtang man to siya, nawa na dito largo Amerika, walang tubaho. Ang Katong pahinungdan ba may insights nga lahat na jud sa prutas kada kuan, aron dili katangtangon. laki babae. Mga bayot. Balik ta. Pero wala diri. Wala na. Balik ta. Ang kanang kuan ba? Kisa to sindiran eh? Ronald. Ronald? Kanang laha pre mong kiyat Ronald. Sakto ba ka, no? Kay sagaran ako na hindi man na iban magpadam ko may mga iampo taong ko kay pertingit-ngita dire wa ko mahimutang. Nya mo buta kaskag ug mo tuyo. Nibalik ang kag. Wa man sa Multo. Multo na siya ba, no? Dinar ba ko dinar? Kondinar. Kaya wala gi ka ana. Mo yan tuyo. Kasi ana Sa ta. palong pa yung tunig. Wala ina. Dali, dali. Kuan, kaya nga ang painunggig mga pag-ampo. Kaya wala mo kung na mahimutang. Oo. Og sa Aron ka lang. og sa kuan pa kanang kada bitaw kada Lunes pamisahan o di ba mo dagot ka dito sa akong cross o di ba dito siyang lubong mismo. Oo. Kaya kato bitaw na kondinar pod nga anak sa akong amigo nga sa kasakristan. Kuan man kadang sige text bisag ang iyang simpak yan nang gigisi-gisi giputo-puto so wa pa siya maghikog ngano magka-take siya nga yan so wa pa siya mohikog kada hikog man ang iyang simpak ibali-bali naman dahil unang papa mag security guard papadat bang sa atong broadcast station. Oo. Hasta iyang girlfriend niyang di kuan tiksan nga doawa ko dire dig kada 40 di 40 ang adlaw ikaw tumana lang Kag ni text. oo tumana lang. Dili ba ito gi-forward? Ang kag. Dili ba ito gi-forward lang ba, no? O sa uban, sa tawag ka ng uban, press text brigade. Ang butod di ko kalibutan ana bam. Puta ka nagsuito po. Nga ko na ba, sa ka Boy Scout. Ala na Group text. Ana, oo. Isa lang kuan. Pinundin nga pag-ampo, pangamuyo, oo. Basta pamisa lang. Mura da. Pamisa. Oo, kay kining ato ang kuan, ang ato ang kinabuhi duham ko ni kabo kalagnon og espirituhanon. Oo. Ug ang uban na ni pasultiho na labi na pa sa mga grupo ng tiban kanang sa charismatic, di man sila mutuo ana. Kay mutuo kuno kana mayngon ana. Mao kuno nay pag-ampon mo Diyos, dili Diyos, mutuo ko na mayngon ana. Oh, hay ampo lang. Walang. Hala. Hala oy. May taging anak ako ako'y pakitog yung nana. Ang boyfriend ni taliwa naman sa to. Dili na. Ay, sa una mo rin, dambo ko. Oo na, board. Oo.
Ikaw na mo nagdamgo ko lang, alain ang iya. Unsa man? Sa sa tulo, utang nimo. Larga. Hala. Lala. Alright, mo na to. Pamisa lang. Salamat sa mga padang atong tulumanon. Kuna ko ang puzzle tihon. You heard it first on August 28, 1952. These were the words